O sa City ug sa Occidental ug sa tanan nga nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta mo? Maayong adlaw. Ako si Dazzle Matikson. Kini ang Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Mayor Andy Waminal ug Asinso Ozamis team may turnover sa dugang pang proyekto nga magserbisyo sa katawhan bisan pa sa mga barangay sa kabukiran. Pagkongkrito sa Purok sa Barangay Gango, dugang pang mga proyekto pamatuod sa padayon Asinso Ozamis ug paningkamot sa administrasyon. Gikihinaman o gipaabot sa tanan nga kasala ng bayan sa Pebrero 2025, mas gipalapdan pa. Konseho may dungog sa duha ka bag-ong proposed ordinances sa Dakbayan. Ozamis City Police Station hingpit nang mipatuman sa Comelec gun ban alang sa luwas nga eleksyon 2025. Comelec officer may bisita sa mga checkpoints. Asinso Ozamis Free Hospitalization Program padayon naghatag paglaom sa mga Ozamisnon sa panahon sa medikal nga panginahanglan. Pamilya natabangan sa kapin sa usa ka gatos ka libo ka pisos nga hospital bill. Aniyang maritalya sa Ozamis Today. Mayor Andy Waminal ug Asinso Ozamis team may turnover sa dugang pang mga proyekto nga magserbisyo sa katawhan bisan pa sa mga barangay sa kabukiran. Ang good news ning report. Sa padayon nga pag-uswag sa dakbayan sa Ozamis ay tungod sa lubos-lubos og tinudanay nga serbisyo ngadto sa katawhan, mao ang solido og di malimod nga mga proyektong natagamtaman sa katawhan sama sa pagkongkreto sa makadalanan, paghimog mga water systems, improvement and repair of barangay covered courts, construction and improvement of school fence and gates ug uban pang inisyatibo sa Asinso Ozamis administration. Buntag sa adlong Sabado, Enero 11, 2025, gisugat sa grasya ug panalangin ng dakbayan sa Ozamis sa pagpahigayon na usab sa blessing and turnover ceremony sa pipila ka mahinungdanong mga proyekto sa dakbayan. Ang City Pound and Chicken Multiplier Facility nga naa mahimutang sa Barangay Kinuman Norte, completion sa Barangay Gimad Multipurpose Building ug Barangay Hall nga nahimutang sa maong barangay ug manlift equipment. Ang blessing niini nga mga proyekto gi-officiate ni Reverend Father Mario Magcanam sa Santa Teresita Parish. Ang espesyal nga seremonya personal ni pangunahan ug gitambungan ni Young and Dynamic Ozamis City Mayor Attorney Henry Andy F. Waminal Jr. nga nagpaposible ni ini nga mga inisyatiba uban sa ligon nga suporta sa amahan sa probinsya, very hard working Governor Attorney Henry S. Waminal ug si 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal. Kauban ni Mayor Indy atol sa blessing and turnover sa Executive Consultant to the Mayor, Attorney Sama and Norman Fuentes. Mga sakop sa sangguniang panglungsod nga gipangunahan ni Vice Mayor Simplicia Bebineri, Kinuman Norte Barangay Captain June Ignacio, Gimad Punong Barangay Christy May Acanio ug uban pa. Sa mensahe ni Mayor Indy atol sa gipahigayon nga short program sa bagong multipurpose building sa Barangay Gimad, gipasabot ni ini ang kahinungdanon sa mga proyekto nga gi-turnover. Matud pa niya, ang City Pound nagtumong nga mahinlo ang syudad gikan sa mga stray dogs and cats nga maoy usa sa mahinungdan sa madisgrasya sa kadalanan nga maoy kasagarang gimulo sa mga motorista. Turnover ta dito sa ako ang bag-o nga City Pound. Kaya usa ka concern karon sa mga lumulupyo sa syudad, daghan na kahit og mga asong kalye nga mo'y nakakos sa mga estudyante o sa mga aksidente. No, nagsuri-suri sa mga kalsada, no, daghang mga napaakan, daghang mga motor nga nabangga,
No? So muna ato ang i-improve ato ang city pound para daghan na taong mas masudlan pa sa mga stray dogs and mas mahawan pa ang ato ang mga kalsada. No? Samtang chicken multiplier building nga namahimutang sa barangay Kinuman Norte, pipila ka lakang lang gikan sa City Pound, mao ang pasilidad nga gigamit sa dakbayan hinungdan sa malampuson nga livelihood assistance program ni ini alang sa mga persons who used drugs kon PWOODs. Dinhi, gipasanay ang mga manok nga ihatag ang ngadto sa mga PWOODs samtang sila naningkamot nga makabalik sa komunidad ug makakita og panginabuhian aron makasuporta sa ilang matag pamilya. Ug kung makapasanay na sa mga manok nga gihatag kanila, ang mga PWOODs mag-uli og usa niini nga ibalik ang ngadto sa chicken multiplier facility aron idugang pang mapasanay alang sa mosunod pa nga mga batch sa mga PWOODs. Dugang pagpasabot ni Mayor Indy kabahin ni O ang ato ang chicken multiplier farm dito kay siguro swito man mo anang programa nato sa mga PWOODs nato ang ato ang livelihood assistance program kung saan tighatag ta og mga livestock, mga manok, no? Basta mahimo na sila limpyo, wala na sila gabalik sa mga dating ginuhatan kapag gamit og illegal nga droga. Ang ato alang ipangayo nila ana is that ang manok nga ilahang madawat, no, ilang alagaan o kung makaanak na kini, no, iuli nila na sa ato ang usa ka anak, no, kana na pong ilang giuli mo ato ang alagaan para ihatag na pod puhol sa sunod nga batch ng mga PWOODs. Nabinisyon usab sa barangay Kinuman Norte ang manlift equipment sa dakbayan. Usa ka specialized nga gamit aron maggamit sa personnel sa LGU nga maghimo og trabaho sa tag-as nga mga lokasyon. Sa ato ang manlift na mo'y makatabang sa ato paglimpyo sa mga kahuyan, sa mga kakahuyan, sa mga wires. Sa iyang welcome address atol sa short program gipahigayon atol sa blessing and turnover sa barangay Gimad Multi-Purpose Building, gisgutan ni Vice Mayor Eneri ang kabahin sa tinguha sa Team Asenso Ozamis Administration nga mapaabot og mapahimuslan sa katawhan ang mga proyekto alang sa kaayuhan sa tanan. Sumala pa niya. Karong puntaga at masinati ang dakong grasya dinhi ang mao ang completion ng blessing and turnover ceremony ni multi-purpose building dinhi sa barangay Gimad. Ganiha dito sa katong founding area nato sa mga hayop sa Kinuman Norte. So, sa inyong mga suporta, wala dito mahimo kung wala kamupod. Wala mahimo kita yun. Ug labaw sa tanan, uban sa panalangin sa atong langitnong Ama kay iya magyong pagbuot kining tanan. Dako tingwa namo ni Mayor Henry Indy Uminal uban sa mga sakop sa konsiho ang tanang mga proyekto nga mamugna sa nagkalain-laing barangay, particularly sa Kinuman Norte, dinhi sa Gimad, nga diin kapusnan gyud sa atong mga ginsakwan sa atong mga constituents. Kini importante nga punto gisigundahan usab ni Mayor Indy diin iyang gipasabot ang kabahin sa ligon nga paningkamot sa Asenso Ozamis Administration nga dili maalang-alang ang maong proyekto. Tungod kay sumala pa niya, Wala na itong nigi alang-alang, no? Kay kami po diri sa syudad, no, with the city council, dilantaw po nato namo unsay gi-identify ni Cap Christie nga gikinahanglan ninyo diri. Una, ang iharaman tong ingon is parkingan para sa rescue. Pagaman, ingon naman siya, maayo po na ay session hall. Pagaman, maayo po daw na ay function room. Maayo po daw na ay opisina ang secretary, na ay opisina ang mga daycare worker. No? Nakita man nato kani si Cap Christie ang mga taga-barangay Gimad, dili man ni mangayo o gilig at kinahanglan. Kung katod sa naabot sa punto nga ingon si Cap Christie, o sige kana na tanan namong kailangan, nahuman na pod gyud ang inyong proyekto o akuhan na sad usab sa mayor ang ngadto sa barangay Gimad. Pero kani, do not worry because this will not be the last. Okay, as long as magpadayon lang ta og sinabdanay and tinabangay, no? Ang pag-asenso sa barangay magpadayon sad na.
Ang pagtagana ni ining mga projects alang sa mga usamisnon bisan pa ni atong nagpuyo sa mga hinterland barangays nagpakita sa tinuod nga paningkamot sa administrasyon sa Team Asensa Ozamis aron mapalambo ang kalidad sa serbisyo ug kinabuhi sa mga usamisnon subay sa pagsunod sa mantra nga ang mga usamisnon nga mga misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Pagkongreto sa Purok Road sa Barangay Igango ay dugang pang mga proyekto pamatuod sa padayon na Asensa Ozamis ug paningkamot sa administrasyon. Gitutukan ni Bernal Tecson ang maong balita. Ani ang iyang report. Sa padayon nga pagsuporta ni Mayor Attorney Henry N. De Fuentes Waminal Jr. sa paghatag og dakong pagtagad sa kahimtang sa mga kadalanan sa syudad sa Ozamis, uban usab sa hugot ka suporta og kolaborasyon nila ni Governor Henry Sibilya Waminal ug ni Sikan District Representative Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Waminal tuig 2024 nahatagan og katumanan ang pangandoy sa mga Ozamisnon sa pagkongkrito o pagsiminto sa ilang mga karsada. Diin kini usa sa mga lakang nga nagpamatuod sa determinasyon o pagkugi sa Asenso Ozamis Administration. Usa sa pamatuod ni nimo ang pagguhay pa lamang natapos nga pagkongkrito sa dugay ng ipangandoy sa mga residente sa barangay nga dalan sa Purok City, Manlegro Street, Barangay Gango nga adunay aprobadong budget nga nagkantidad og 14,289,251 pesos and 80 centavos. Mapasalamaton nga gipaabot ni Barangay Kapitan Raymonda S. Bendijo kauban ang ilang mga katawhan sa Barangay Gango ang ilang pagpasalamat ngadto sa tulo ka mga haligi sa probinsya alang sa suporta ug pundo nga nagbugna sa maong pagkongkrito sa ilang dalan nga karon naghatag og kasayon sa ilang adlaw-adlaw mga kalihukan. Bahin sa Barangay Gango, dunay bag-o nga proyekto nga bag-o lang natapos ang concreting of Manlegro Street, Purok 7, Gango Ozamis City. Diin ang kantidad jud ani dako 14,289,251.80. Una sa tanan magpasalamat ang opisyal sa Barangay Gango ingon ang katawhan sa Barangay Gango diin ang tulo nato ka pillars, Mayor Indy Waminal Jr. as well as our Governor Henry Sibilya Waminal ug si Congressman Ando Waminal sa pagsuporta or sa paggahin og pundo nining maong proyekto. Sumala pa ni punong Barangay Bendijo, dako kaayo ang kalipay sa mga residente sa Barangay Gango, ilabi na ang mga katawhan nga nagpuyo sa Purok City, Manlegro Street tungod kay ang bag-ong dalan naghatag og mas dali og hapsay nga agianan, ilabi na sa mga estudyante nga dili na magbaktas sa lapukon og gubaong dalan paingon sa ilang pag-eskwela. Sa pagkakaron gikalipay sa katawhan kay gigamit na gyud kini og accessible na ang mga katawhan, especially ang mga bata, ang mga estudyante, ang mga pupils gikan sa Purok 1, 2, 3 ug 4 padulong gyud sa Gango Elementary School. Saysay pa niya ang maong dalan dugay nang ipangandoy sa mga katawhan sa Barangay Gango ug sa wala pa kini makongkrito ang mga kabatan-unan ug mga sakyanan maglisod ug agi tungod sa pagkaguba sa dalan ug grabe nga kalapok nga nagresulta sa kadaot sa ilang mga sakyanan. Sa una pa jud dugay na gyud kay ini nga proyekto nga gipangandoy sa katawhan kay inig agi gyud sa mga bata ang ato ang mga transportation mga vehicles nga muagi maingid sila nga makaguba og sakyanan kay lalum ang kuan then gravel pa to dili pa gyud level so ginahangyo gyud ni sa katawhan although taod-taod na gyud ni nga amo ang gipangandoy pero salamat jud kaayo sa atong LGU kana headed by our mayor no kay lapad nga dalan og nindot na gyud kaayo karon. Sa pagsugod sa tuig 2025 aduna na usab laing duha ka mga proyekto nga gipangayo si punong Barangay Bendijo ngadto sa lokal nga pagagamhanan.
Kini mao ang pagtukod sa 3-story multi-purpose building o Emergency Operation Center nga maghatag og mas maayong serbisyo ug magpauswag sa kahimtang sa ilang multi-purpose hall. Ang una ginamong ipangayo ang kaning proyekto nga construction of 3-story multi-purpose building or Emergency Operation Center located diri sa Barangay Gango. Yes, kaning daan kay so far ang Barangay Gango ra jud mo oy wala pa jud nakatilaw og kanang nindot jud kaay nga barangay hall. Oh. Ang ikaduha nga proyekto mo ang pagriprap sa drainage canal sa Purok 7 diin matud pa ni punong Barangay Bindiho nga kini importante aron malikayan ang pag-apaw sa tubig panahon sa kusog nga ulan o baha tungod kay ang maong kanal na himutang ubos sa sea level nga mao'y nagdala og dakong problema ug hinungdan sa pagbaha sa maong lugar. Ang usa nga proyekto namo kaning reprop of drainage canal located at Purok 7 Gango, Barangay Gango. Dito man ni na-locate sa city atong kilid sa Manligro Street kay nakita naman gud namo dito nga when naay heavy rainfall una gyud kaay malumos di dapita kay murag bilo ko andid siya ba si level then moawas gyud ang tubig di ana gyud dapit maawas gyud ang tubig dili ka flow kay tingal gamay ra ang kanal dayon wala gyud insakto nga outlet. Niini kinasingkasang nga gipaabot ni punong Barangay Bindiho ang iyang pasalamat sa Team Asenso Administration tungod sa ilang padayon nga suporta sa mga katawhan o paglatag sa mga programa nga naghatag og dakong tabang sa mga usamisnon ug ingon man kasulbaran sa dugay nilang gitinguha alang sa kahimtang sa mga residente sa Barangay Gango. Akong kinasingkasi nga pagpasalamat sa tulo ka pillars nato no kay gumikan sa ilahang suporta, gumikan sa ilang plans, program and projects na realize gyud ang amuang pangandoy pangandoy nga proyekto. Salamat gyud kaayo kay nakita na namo ang asenso sa Barangay Gango. Ang pagkonkrito sa Purok Road sa Barangay Gango uban sa duha pa ka maabot nga projects usa ka dakong buhing pamatuod sa hiniusang pagpaningkamot ug panagtinabangay sa lokal nga pagkagamhanan ug sa Asenso Administration nga naghatag og solusyon sa dugay nang gipangandoy sa mga katawhan nga usa kanindot og hapsay nga dalan padulong alang sa tinuod nga pag-asenso. Alang sa Usamis Today, ako si Bernald Texo. Salamat, Bernald. Gikahinaman nang ipaabot sa tanan nga kasalan ng bayan sa Pebrero 2025, mas gipalapdan pa. Ani ang mga detalye. Ni ana ang gihulat sa kadaghanan. Kini gikalipay sa tanang mga unmarried kun dili kasado nga mga couples sa dakbayan sa Ozamis sa dihang gipost ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. Enero 9, 2025 ang makapalipay kaayo nga balita kabahin sa asenso kasalan ng bayan nga nakaschedule sa bulan sa Pebrero 2025. Ang asenso kasalan ng bayan nga unang gisugdan ni former Ozamis City Mayor ug karon Congressman Ando Wominal ug gidala usab sa probinsya ni Governor Henry S. Wominal unom ka tuig na nga naglegalize sa panag-ipon sa dili kasado nga mga couples sa dakbayan sa Ozamis. Ug bisan unom ka tuig nang gihimo kini nga programa na matikdan ni Mayor Indy nga daghan gihapon ang nag-ipon nga wala nakasala dinhi sa dakbayan hinungdan nga nagpadayon kini nga programa. Kining inisyatiba sa Asenso Ozamis Administration gikaibgan gayud sa mga residente sa uban nga mga lungsod ug syudad sa Misamis Occidental tungod sa kabongga sa mga regalo nga kalakip niini nga programa. Tuod man kay gipaminaw sa Asenso Administration ang tingog sa katawhan pagkasunod adlaw Enero 10 mas gikalipay sa tanan dili lamang sa mga Ozamisnon ang post ni Mayor Indy kabahin sa pag-increase kun pagpataas sa gidaghanon sa mga slots alang sa umaabot nga kasalan ng bayan sa bulan sa Pebrero.
ug mag-accommodate na dili lamang sa mga usamisnon apan sa interesado nga mga residente sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Pahayag ni Mayor Indy sa iyang post to quote, kay daghan man kaayo ang request ang tungod kay mag-igsuon man tatanan misamisnon under the leadership of Governor Henry S. Waminal, we have decided to increase the number of slots for the coming kasalan ng bayan to cater to interested residents from the whole of Misamis Occidental, unquote. Aron makaapil ni ini, iandam lang ang mga requirements nga una nang i-post nga i-submit alang sa pag-apply. Barangay endorsement, certificate of no marriage or SENOMAR, letter of intent, NSO birth certificate, government-issued identification cards or IDs, and cedula. Ug tungod sa kadaghan sa gusto nga moapil ni ini nga programa, gihatagan og priority nga makaapil ang mga couples nga adunay at least usa ka anak o mga couples nga walay anak apan nag-ipon na sa pagpuyo sa at least 5 ka tuig. Alang sa mga couples nga taga Ozamis City, isumiti lang ang ilang mga applications ngadto sa ilang mga barangay kapitan nga maunay mo process ni ini nga mga applications uban sa LGU Ozamis. Sa mga taga dili Ozamis nga mag-apply, isubmit ang ilang application sa ilang municipal o city mayor. Gibutig ni Mayor Indy nga nahimo ang pagpalapad sa kasalan ng bayan sa February 2025 tungod sa partnership uban sa Senso Pinoy ug sa suporta ni Congressman Ando Waminal ug Congressman Jason Paredes Almonte. Pahinumdum ni Mayor Indy, isumiti ang mga requirements sa pinakadali nga panahon kay limitado lang ang slots alang iniini. Deadline for submission to the barangay will be on January 17, 2025. Konseho midungog sa duha ka mga bagong proposed ordinances sa dakbayan. Ma-report si Donnie Dicena. Positibo ang reaksyon sa mga punong barangay o mga gagmayng negosyante sa sugyot balaodnon labot sa paghatag og konsiderasyon sa mga gagmayng negosyante nga mobayad sa ilang business tax. Gipasabot ni Attorney Mars Tapayan nga milingkod isip chairman sa public hearing uban sa mga committee members, City Legal Councils, BPLO, City Treasurer's Office o City Assessor's Office nga ang cover o makapahimulo sa katumanan sa ordinansa mao ang nanag-iya og mga sari-sari store o mga gagmayng kananan. Kini sila ang mga gagmayng negosyante nga mupuhunan lang og 20 mil pesos paubos og mo gross sales sa usa ka tuig og 300 mil pesos. Kung mokwalipikar sa programa, ang maong negosyante malibre na kini sa business tax apan dili mawala ang business permit og mga miscellaneous fees sama sa sanitation. Samtang ang laing sugyot balaodnon nga gidungog mao ang adoption o pagsagop sa nasudnong balaod nga mohatag og condonation sa penalty o surcharge sa real property tax o amilyar. Nasaran nga niadto pang Hunyo sa miaging tuig na aprubahan ang maong House Bill sa Kongreso apan karon pa gibuhatan og ordinansa pagsagop sa maong national law sa rason nga gihulat pa sa konseho ang IRR niini o Implementing Rules and Regulations. Ang duha ka business chamber sa Ozamis mahinangpon kaayong mopahimulo sa maong national law sa rason nga daghan sila og property og kini nga ordinansa bukas usab nga mapahimudsan sa mga Ozamisnon nga adunay delinquency sa matag tuig nga obligasyon sa buhis sa Utah. And on my way in, nako'y nakaistorya nga sa ka negosyante nga when I asked her kung ang iyang income naabot mag 300,000 a year, di siya ka tubag nako abot mag 300,000 murag dili ko no. So kaso lang possibly she will be disqualified because ang iyang tindahan although gamay ra kayang paghimo natunong man sa sulod sa iyang balay. Siyempre, kung naka sa sulod sa balay, ang imong balay, simentado, ginang sa loob, na kay gate, na kay kural. So, she was disqualified for this, to avail of this. I think kay more than, ingon ko na sa city engineers, kay sobra na ko no sa 20,000 iyang kapital. Na mag-iuban nga, mabot sa tundalonggan nga, nganong gidaginod pa, mag-tax ang mga ginagmayng mga karenderias, mga ginanggang, ginagmay na pero business maguna siya. Ginagmay mo share po sa gobyerno. Kay ang gobyerno mo share po ginagmay balik sa ato. So ang atong tax pagkakaroon medyo dako gyud ang ato ang responsibilidad sa ato ang asinso. Nga naman na maguyuban nga
mag-bill sa hospital 100, 200k, 300, gani niabot pag 1 million. Pero nakitir na sa asinso sa atong gobyerno. So dili na lang siguro ta kay mabalaka kung asa paingon ang atong tax tungod kay plaster na sa ato ang LGU, balik ra na nato, no? Alang sa Usamis Today, Adonai Desina reporting. Salamat Adoni. Ozamis City Police Station hingpit ng mipatuman sa COMELEC gun ban alang sa luwas ng eleksyon 2025. COMELEC officer may bisita sa mga checkpoints. Si Glenn Ray Ruluna alang sa report. Ang Uzamis City Station hingpit ng nipatuman sa COMELEC gun ban sugod Enero 12, 2025 subay sa pagsugod sa election period alang sa Mayo 2025 nga national o local elections. Kini nga lakang kabahin sa paningkamot nga masiguro ang seguridad o kahapsay sa panahon sa eleksyon. Uban sa koordinasyon sa Commission on Elections kun COMELEC, ang Uzamis CPS misalmot sa nationwide simultaneous launching sa COMELEC checkpoints nga gipaygayon sa labinay boundary point. Kini nga mga checkpoints gipahimutan aron nga malikayan ang pagbitbit og mga armas sa mga dili otorisado aron nga masiguro nga masunod ang mga palisiya sa eleksyon. Si Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa, Hepes Kapulisan sa Uzamis City Station, may pasabot sa importansya sa pagpatuman sa mga lagda sa COMELEC kalabot sa pagpatuman sa mga checkpoints. Matod niya, kining inisyatibo maghatag og seguridad sa publiko ug magpugong sa posibleng hulga sa kapsay panahon sa eleksyon. Ubos sa gun ban gididaan ang tanang sibilyan nga magdala og armas gawas kung adunay legal nga permit nga gi-issue sa COMELEC. Ang mga armas gitugot lamang sa mga otorisado nga mga personahe gikan sa Philippine National Police kun PNP, Armed Forces of the Philippines kun EFP o uban pa mga law enforcement agencies. Gihangyo sa Uzamis City Station ang kooperasyon sa publiko aron nga masiguro ang kalampusan sa maong kampanya. Gipahimangnuan ang katawhan nga dili magdala og armas sa panahon sa gun ban aron nga malikayan ang legal nga sangput tanan. Samtang si City COMELEC Officer Attorney Roslyn G. Smith personal nga may inspeksyon sa mga gipahimutang COMELEC checkpoints sa Uzamis City aron nga masiguro ang tukmang pagpatuman sa mga kalagdaan sa COMELEC gun ban ug masiguro ang kaluwasan sa katawhan panahon sa eleksyon. Ang unang gibisita ni Attorney Smith mao ang Gango checkpoint diin mismo si Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa, Hepes Kapulisan sa Uzamis City Station uban sa mga opisyal o personalized kapulisan ang nangulo sa operasyon. Sunod niya nga gilibot ang Labo Airport checkpoint nga gidumala sa 2nd Provincial Mobile Force Company kon 2nd PMFC. Ang maong inspeksyon nagpunting sa pagsiguro sa implementasyon sa mga regulasyon o pag-assess sa mga checkpoint. Sa iyang inspeksyon, gipasabot ni Attorney Smith ang kaminungdanon nga aspeto sa mga kalagdaan sa COMELEC gun ban ug ang tukmang pagpatuman sa COMELEC checkpoint ug siya nalipay nga ang iyang nakita karon mao ang hapsay ug maayo nga mga checkpoints. Ang nakita yun personal kay karon nang ginangato ang kick-off no sa atong election period nga mag-start karong 12 Sunday, January. Now, sa akong pagbisita sa matag checkpoint, diin obligado ang ato ang kapulisan no pag establish ani COMELEC checkpoint. Nakita na ko nga wala pa lang daan sa oras na sila kompleto established na participated not only sa ato ang Philippine National Police kundi usa pa pati ang ato ang Philippine Army, tanan nga mga police officers aniya karon no nagkahiusa ta para sa ato ang ceremonial kick-off sa checkpoint sa COMELEC. Kani ang ato ang pa-establish sa checkpoint mo gid kini ang implementing na kanang rules no para sa pagkuan sa gun ban. Kay dinhi pa lang daan ato na dayong ma-decipher kung naano yung mga violations sa gun ban. In fact, ang ato ang Commission on Election nag-accept na karon og application no to carry ani nga mga firearms kay effective election period, automatic man gud nga ang ilang license to carry is revoked. So, giawhag ang tanan nga mo apply for an authority.
with the petition. Ang pagpatuman sa gun ban usa ka lakang aron nga masiguro nga magpadayon ang malinahon ug gabsay nga eleksyon sa Mayo 2025 ug nagpakita kini sa delegasyon sa kapulisan ug COMELEC nga ipatuman ang kalinaw ug kaangayan sa eleksyon. Alang sa Uzamis Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Nasan sa Alzheimer's Free Hospitalization Program, padayong naghatay paglaom sa mga sumisno sa panahon sa medikal nga panginahanglan. Pamilya natabangan sa kapin sa 100,000 nga hospital bill. Si Angela Mequerante sa report. Pinaagi sa pagtabang sa mga usamisnon sa pinansyal nga aspeto panahon sa mga emerhensya ang Ascenso Uzamis Free Hospitalization Program na mugna ingon tabang ilabi na sa walay igong budget alang sa ilang hospital bill sama na lamang ni Nanay Lucia Arsiaga, 58 anyos, residente sa Barangay Mulikay, Uzamis City, human gidala sa ospital ang iyang igsuon nga si Florentina Pipito, 45 anyos, tungod sa sakit ni ini nga abnormal uterine bleeding. Mapasalamaton nga gipaabot ni Nanay Lucia ang iyang dakong kalipay, ilabi na ngadto ni young and dynamic Mayor Attorney Henry NDF Womenal Jr. human gi-zero balance ang hospital bill sa iyang igsuon nga nagkantidad og 125,358 pesos og 16 centavos nga anaa na-admit sa St. Joseph General Hospital. Abot magpasalamat sa atong Mayor ND Womenal Jr. nga sa dako kayo namo nga excess akong igsoon is 100 jud kapin ma'am. Ihag yung zero balance na napagid mi sa St. Joseph General Hospital. So Mayor, thank you kaayo sa imong mga suporta na mga kabos labi na gid ng imong program karon sa medical and hospitalization program. Dako kay nakatabang namo labi na gid ning among mga kabos nga mga katawhan. Sumala pa ni Nanay Lucia ang iyang igsuon dugay nang nag-antos sa gibati nga sakit ni ini nga pagdugo ug adunay komplikasyon sa iyang ovaryo nga matod sa diagnosis sa doktor nga kung dili kini matangtang posible kini mahimong kanser. Kuan siya ma'am kanang magsige siya og dugo. Kam siya ma'am kanang nagi siya sa iyang ovary ba. Nagi siya ng diferensya na iyang ovary. Oh. Cancerous gid siya kung dili siya tangtangon. Busa, nakadesisyon ng doktor nga espesyalista sa maong sakit sa iyang igsuon nga ipatangtang ang ovaryo ni ini aron malikayan ang paglala sa iyang kondisyon ug mapugnan ang posibleng pagkahulog ni ini ngadto sa kanser. Saysay pa ni Nanay Lucia nga sa sinugdanan supak sila sa maong operasyon tungod sa kahadlok nga ilang gibati atol sa operasyon ni ini ug sa kakulang sa pinansyal nga kapasidad alang sa mga galastuhon. Munang gidesisyon gud siya sa taga St. Joseph nga doktor nga ni Dr. Marga nga paoperan gid siya kay nakiistorya man gyud ko kulo kanang kung pwede pa dili na lang ta maoperahan sa gyud kay murag mahadlok lagi ko ng operation ma'am. Pero kay ingon man gyud si doktor nga kung dili na siya tangtangon mas mulala pa siya. Si Florentina, usa ka balo nga adunay duha ka anak ug ingon usa ka vegetable vendor, diin hinungdan nga si Nanay Lucia na lamang ang naningkamot ug miduol sa buhatan sa Ascenso Uzamis Administration aron mangayo og tabang alang sa operasyon ug hospital bill niini. Duha ka buok ma'am. Patay na lagi pod ma'am, wala na iban. O widow na. Lisod jud pud among pasagdan kay inani lagi sus nag-udyo ko ma'am kung ma-exist mi padulong man gid ta nga mapaingon jud mi nga mo tabang gid kay unsaon na lang pag di kagawa sa ospital. Dugang pa, ang pensyon sa bana ni Florentina mao na lamang ang gisaligan sa ilang pamilya. Apan igo ra kini usab sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan ug pang-anlawan sa pag-eskwela sa iyang duha ka anak. Dakong kaguulog kabalaka usab ang gibati ni Nanay Lucia nga ingon mag-uumara ang iyang pamilya. Ug matod pa niya, maglisod usab siya og tabang sa iyang igsuon sa pinansyal busa sa walay pagduwa-duha, midangop siya sa buhatan sa Ascenso Uzamis Administration alang sa pagpangayo og tabang. Kaysa tinuod lang ma'am kani akong igsoon perti jud kalisod sa Panginoon kay walay bana nangita. Maipiktahan jud mi nga maigsoon. Ako number 1 maipiktahan kay kami ramang duha na diha. Namatay man gud kay na nampoy SS to nagtrabaho sa hardware ba then gamay ra lagi pud ma'am nya estudyante duha ka buok.
sus pang allowance pa murag tay sa ligan then uy Ginoo ko nag-ugali ko karon kay unsaon dili na makalihok di ka trabaho murabag ma-appeal jud ning maigsuon. Busa, kalipay og dakong pasalamat ang gipaabot ni Nanay Lucia ngadto sa tulo ka haligi sa probinsya, ilabi na ni very hardworking Governor Henry S. Wominal ug sa padayon nga suporta ni 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Wominal ug ingon man sa amahan sa syudad nga kanunay nagsiguro sa kahimtang sa matag usamisnon, Mayor Attorney Indy Wominal. Wala joy kabutangan akong kalipay ma'am nga kanidyong na zero balance ang amo ang bill nga kadako. Kay thank you kaayo Governor Henry Wominal o ni Mayor Andy Wominal. Thank you kaayo sa inyong mga pagtabang namo. Way puas nga mga suporta namong labi na gyud na among inyong gi zero balance ang amo ang bayro nun sa hospital labi na sa St. Joseph General Hospital. Daghan kaayong salamat Mayor. Thank you kaayo. Ang Ascenso Uzamis Free Hospitalization Program usa ka dakong kahupayan nga naghatag og paglaom ug suporta sa mga katawhan aron masiguro nga ang matag usamisnon mahatagan og gustong medikal nga atensyon bisan pa sa kakulang sa pinansyal nga kapasidad. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Quirante. Salamat me ang Uzamis Today ato di kan nato ing serbisyo publiko sa Ascenso Uzamis Administration pinaagi sa Ascenso Uzamis News Channel ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kung Ando Wominal, Attorney Indy Wominal ug Ascenso Uzamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita sa ninyo nga naka-stream live ang mga programa sa AONC. And yes, Uzamis Today is also on replay sa DXHP-FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa kintubukang AONC team, Leon Medallo, Bernie Tacson, Adon Dicena, June Purgatorio, Ara sa Carpio Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Ana Lumapas, Xander Dalido si Glenn Luna sa Misamis News Network. Ako si Dasil, Pumuha Tixon. Daghang salamat. Padayon na Ascenso Uzamis, Ascenso Segundo Distrito, Ascenso Misamis Occidental.